Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Abril 21 giuluhan og ang iyang tulay. Ang atong teksto makita sa Juan 1:51. Makita raon niya ninyo ang langit nga maabli ug ang mga manulunda sa Dios nga magakayab ug magakunsad sa ibabaw sa anak sa tao. Kapaglaom si Elizabeth miingon, samtang gasakay kami sa kayak nga giniyahan, nakahukom kami sa pagsuroy sa lasang. Magkayak kami sa makadyot ug dayon musaka sa usa ka matahom nga busay. Apan tungod sa kusog nga ulan sa miaging adlaw, ang sulog kusog kaayo sa diha nga kinahanglan namo nga motabok sa suba. Kay ang mga bag-uhan man kami nga mga nagakayak, dili namo kini mahimo nga walay tulay. Apan ang among giya nakakaplag og solusyon sa problema. Iyang gihigot ang usa ka pisi sa usa ka kahoy sa usa ka kilid sa suba, nagkakayak sa tabok ug gihigot ang pikas tumoy sa pisi ngadto sa laing kahoy. Ang tibuok grupo nakahimo sa pagtabok nga nagbaktas. Pagsagtag sa kami mitabok nga luwas sa tagahawak nga tubig samtang nagpupot sa pisi. Kapag laom, gitalikdan ang iyang pagpihig ug nakaamgo nga nakita siya ni Jesus ilalom sa kahoy nga higira sa wala pa sila makita. Si Nathaniel nakamatngon nga si Jesus nakaila kaniya. Juan 1:48. Naghimo siya og usa ka labing lalom nga mga pagsugid mahitungod kang Jesus sa tanan nga bag-ong tugon nga nagpahayag kaniya nga anak sa Dios ug hari sa Israel. Si Jesus mitubag, mituo ba ikaw tungod lang sa akong pag-ingon kanimo nga nakita ko ikaw nga nagpasilong diha sa kahoy nga higira? Makita raon na nimo ang labi pa sa dagkong mga butang kay niini. Unsa ang mas dagko pa kaysa na pagkaamgo nga si Jesus nakaila kanato sa suod? O nalipay kayo ako nga nangutana ka. Ang iyang ministeryo sa pagtubos. Sa pagkatinuod, magaingon ako kaninyo nga makita raon niya ninyo ang langit nga muabli ug ang mga manulunda sa Dios nga magakayab ug magakunsad sa ibabaw sa anak sa tao. Kini usa ka paghisgot sa Genesis 28:12. Diin human gilimbungan ang iyang igsuon sa panalangin sa ilang amahan, si Jacob bikalagyo alang sa iyang kinabuhi, nga nagbati nga nahimula gikan sa iyang mga minahal ug sa iyang Dios. Siya mihunong sa pagkatulog sa usa ka dapit ug nagdamgo siya ug niya karon may usak hagdan nga nagatindog sa yuta ug ang iyang tumoy miabot sa langit. Ug aniya karon ang mga manulunda sa Dios nga nagsaka ug nagkanaog niini. Kapag laom, niadto nga damgo, ang Ginoo nagpasalig kang Jacob sa iyang presensya. Karon si Jesus nagpadayag kang Nathaniel nga siya mao ang tinuod nga hagdan tabok sa bungaw nga binuhat sa sala. Ang iyang ministeryo sa pagtubos mao ang tulay tali sa langit ug yuta. Kung sama kang Jacob, nakahimo ka sa pagtipas, hinumduman nga diha kang Hesus, ang Dios nagtanyag kanimo og usa ka tulay ngadto sa iyang kaugalingon. Mag-ampo kita. Dios ug mahigugmaon nga Amahan sa langit. Salamat nga aduna kami tigpataliwala tali sa taog sa Dios nga pinaagi kaniya ang katawhan nga nahalayo gikan kanimo tungod sa sala napasig uli ngadto sa langit. Pinaagi siyang pagpakamatay sa krus. Himuha kami nga magmatinud-anon sa among pag-alagad kaniya sa ngalan ni Jesus. Amen.